Alright, maayong gabi mga lods, libreng panihapon Mr. Limpo ug libreng sakay pagyud. Pagkanindot sa smile ni tatay. Karon day mga lods, Ako gusto kalimpo. manglibre na puta og kuan kanang libreng panihapon Mr. Limpo atong na tripan nga paliton. Mr. Limpo masarap lalo na pag may sus. Pagkaswerte sa atong matagaan ani mga lods mo. Ug sa atong paglaroy-laroy mga lods, nakakita tag usa ka tawo nga naglakaw. Tadtaod gyud ni siya tawon nga naglakaw kay gikan sa Crown Regency akong naispatan. Mo nang ako siyang gisunod-sunod mga lods, aning higayuna kay nangita kog timing nga mingaw nga ako siyang maistorya og masabayan mga lods kay usahay manggod sa kilid-kilid na daghang magtambay nya lisod ta og parking kay basin og maka-cause na nya ta og traffic. Munang nangita tag higayon mga lods nga maka plaster ta og tabi-tabi niya munya dito sa una-unahan naman tay nakit-an gamay nga mingaw diya nato siya hunungan unya mga lods. Ato siyang ila-ilahon si tatay nga nakapuwa og jogging pants, naka-blue og nakabag muragikan guni siya sa trabaho. Unya kay duol-duol naman mga lods ang hawan-hawan. Ato ni siyang istoryahan rong taud-taud atong ila-ilahon ug kinsa gyud ang iyahang pangan kay murag nakasingot-singot na gyud siya taon maayo sa pagtan-aw nako. Nya duol-duol na mga lods kipakusgan ako kay akong istoryahon siya. Sige, kaya kali. Dahan ra? Ano magitan? Ha? Ganmol? Dito na po? Iyo agad? Ha? Panihapon na ka? Panihapon na ka? Kaya tagaan kang libre panihapon. Ito, nang hatag kang libre panihapon. Ganahan kang limpo. Lambi na mga, lambi na yung sus. Lagi? Oh. Nag-gigay ko nag-jotis 20? Puente? Oo. Wala ka dito. Gigan minti. Kalayo. Ya, ganmol pa ka. Ano yung naikrama ni Bago Bitaw? Kana lagi dia. Oh, layo ay. Iko. Ya, ganahan kang libre panihapon. Ikaw, wala mo kagpunta. Taga-asa na gid ka? Ano yung basak? Taga-basak na gid ka? Ako ang asawa, ako taga-Negros. Asa na pin Negros? Ah, Bindoy. uy, okay, bola na nato. Kabal man ang kalibot? Kali, na taga dangdang bungguan mga akabal man. Oo. Bindoy, Nakabal? akabal. Oo, papa. Oh, tagkaw ko mga nail. ko? Tagkaw mga nail. Pulisong? Sus, dungguan ra. Laya ka pulisong. Beres. Nikuan. Kamayong, ninuno magana ko, kamayong ka. Wala man nang hat sa tinuro lang nang nangita di kong tagaan naglibreng panihapon ron. Oo. Kara ko diya. Vlog gamay ra. Oo. Oh. Ya, ganahan ko ni tagaan di kong kuan. Napulim Pedre. Oo. Okay na. Oh. Ya, doon naman ganmol. Sakay lang ganahan ko. Ikaw. Kamo ko helmet, eh. Bagoy, nanghatag di bro. Ikaw kung nag-duty? Hey, ihatag na ko. Oo, kaya yan. Tinilayad na. Oo. Okay, sakay lang ganahan ko. Okay, doon hatag na ko dito. Salamat. Oh, Nag-duty ikan? layo asa. Minsi ya gan ya. Nara mo ko order ko ba bilin? Oh, Tamang ya ako nga jote na po ka. o duty po kada adlaw. Ya, ego lang 20 nimo. Ano para mga asawa mo? Hatag. Mo hatag okay. Ay, salamat man eh. Ako tinuro nang hatag ko. Nangutag ko. Asa man inyo di ay? Yo. Ay, magtan ka. Oh, ya, nituyo ka ko, nagtutuyo ka ko. Ang akong content kay manghatag bugas, Oo. ya manuhan, Oo. ya usay libre panihapon. Lingaw Lingaw-lingaw ra ba?
Inikuan. Eh kay timing ko ba nga, nangita ko ka ng tagaanan, kuna mo naglakaw ba, ako susunoro ni ba? Kaya nagkakaroon ko kay na ko 20 dire. Oo. Ako lang na nakaw. Ganun na ako susunoro ni ba, dito na pizza kuan pa. Oo. Kaya di, bantayan ka sa may crowd agency na pizza. Oo. Awa pa din sa crowd agency ni ay. Nikuan niya. Nangita ra gyud kog taga. So, ang ano mo, sa ano mo? Randy Luquinho. Randy Luquinho. Oo, ako mama mo Luquinho niya. Oh. Dito sa mama mo nakuha. Nya ang imong Kasal na mo. oh. Ya ang akabal asam na nabilong. Ang akong papa. Oh, kanang akabal. Pinay. Mapinay. Oh, Bindoy. Taga diha gyud ka Bindoy. Oo, diyan hindi ko. Oh. Asa na pitas Bindoy? Sa tinawagan sa ispilahan. Pilahan dapit. Oo. Oo. Sa tinawagan mo na. Ah, sa unahan pag yun. Oo, na. Oo. Tumulo. Dugay na kaulo ito. Dugay na. Badak rin tas skina. Itoon. Ilayo gitu eh. Dito sa kuan pa. Gamaya ra gyud ang kalibutan no. Ligres ka. Kato po nang libre ko. Naglibre ko chooks to go. Oo. Naabot ko karang turbo ba? Ito. Ano ba dito? Ito yung kaman ko. Ang natagaan ako, taga Negros at Gihulngan. Mamaya ko. Hindi naman akong idea rin. Oh, okay, hindi hay. Ikaw, taga Gihulngan. Ya. Mao ni akong kuan kanang ipatakar na akong sticker ha, murag nayabo man sigurong sus. Pero akira na kay atis na ikuan ba. Oh. Salamat kayo Salamat yan, sir. sudan na lang. Sige, salamat kayo. Amping ha. Kababayan. Walang dama. Gamay kang kalibutan no. Ya kuan. Ako mga bata sa Negros, Oo. sana nangaminyo. Ang Oo. bata mo sana sa Binay. Oh. Yang akong babae, Mm. sa Seattle po naminyo. Oh. Pila ka buk anak mo ron? Tulo, Tulo? dito. Puro naminyo. Kaya Puro naminyo? tinuoran ba ito? Pila ito ni mo ron di ay? 48. 48. Sakto na po. Nikon. Doon ka na kag mo? Karong kadua, Oo. hindi may makasabi, kasado mo na. Mo di man na pwede gyud. So naa ka da puyo. So jud nun. Oh, kasud mo kaya sa una. Nikon na sudunon man na diya. Dili na banaw diya tubig sa una, banaw na diya. Banaw, tubig. Banaw gyapon ron. At mo gyapon. Mao gyapon no. Akong balay sa una ka naroon. Oo. Mga nanay. Bungo, nanay. Oo. Oo. Kapag yung muli, kapag yung mga to, Lubat tulis na. akong gidaon. Oo. Katulong man nakakwarto, karunupat nakakwarto. Okay na kayo. Mitaha na lang. Pero pwede panday lagi. Oo, kaya bawa naman kaya ko ani. Minggo ra og mahaliday kay. Oo. Wala, medyo tiga liday. Duty ka lidi. Domingo wa po duty. Wala. So Monday to Friday duty. Oh. Sige amping ha. Salamat kayo. Ito amping. Gambar kayong kalibutan ito. Sige amping ha. Kaduha lagi ko ka kasagap og kuan. Tagihirngan primero ya. Kare binda. Gambar kay sibo ko no. Tapon pohon. Sige amping. Ah.